Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkan sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. 2 Chronicles 7:14, And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Sa dili pa kita magapadayon sa tuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga mangandam tas tong kaugalingon atong susiyon atong tagsa-tagsa kakalag kung anaba kita gitinir pang mga sala, kini mahimong babag sa atong pagabuhaton karon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ang Dios tugon siya o nagamando diya sa 1 John 1:9, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Atong hinganlan, atong admitihan ang mga salang nabuhat nato ning adlaw gikan kaganihang buntag hangtod ning higayuna. So let us flush them out. Flush them out ato kaning sugid ngadto sa tubangan sa Dios. Ug alang kanimo higala nga wala pa kaluwasan diha kanimo, sunda kining tugon usab sa Dios nga dili ang imong pagkumpisal imong buhaton kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Human yung buhata ka na, ikaw maluwas, sumala sa pasalig sa Dios, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Okay? O human mo buhata ka na, then andam no sa because pag salmot nini atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom mag-amputa. Let us pray.
Amahan mo nga Dios, nagpasalamat ka kanimo sa makausap pa sa imong pagdala kanamo nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Imo man kaming lugwayan pa sa mong kinabuhi, kinitibailan nga ang imong plano sa mong kinabuhi nagalihok pa o pamahuman busa. Umani kami o Diyos, nining among pagabuhaton, pinagis pagahom Espiritu Santo, nga tudloan nimo kami sa imong kamatuoran, sa tinaw tataw nga paagi, o nagampo kami, atagi kami concentration sa pagtutok lamang sa imong ikatudlo kanamo ning adlaw. Kay tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan o aniya nasab kita sa atong panag-uban nining Bible study through the YouTube o doon kita bag-ong pagatun-an ni ining adlaw o sa umaabot nga mga pila ka adlaw o ang uluhan nining atong pag-isgutan mao ang the Doctrine of Christian Suffering, ang doktrina sa pag-antos nga pag-atubangon sa mga Kristohanon. Okay? Manungdanon kayo kining maong pagtulunan kay moagi magyo kita sa mga pag-antos samtang niya pagkita ni ining kalibutan. Okay? Bisan kita mga anak na sa Dios, wa may exempted sa pag-antos. Mao nang atong tun-an kining mga paagi nga naay pag-antos nga panalangin, napoy pag-antos nga pagsulay. Mao ni atong pagtun-an. Okay. So sa waylangan ato kini sugdan. Okay? Unas tanan. Kung imong tun-an kanang libro ni Mateo, labi na diyan sa Mateo Kapitulo 16. Atong tun-an diha, ang atong Ginoo use the occasion of the human viewpoint ni Apostol Pedro. Nahinomdom ka pa niyadtong hitabua nga, diin misuway kinis Pedro sa pagdani iyang ginani. He tried to convince, to distract sa atong Ginoo from going to Jerusalem o sa dili pag-agi o pag-antos, which happened to be, as we have established, beyond the shadow of the doubt. Ang kabuton sa Dios alang kang Kristo nga padtuon siya sa Jerusalem to become the substitute sin bearer. Mo ba siya mo sagubang sa atong mga kasalanan, to go through a maximum injustice, kinagrabihang inustisya. There has never been a greater act of injustice nga nitabo sa kasaysayas tao than sa dihang si Ginoong Hesukristo went through on the cross o sa pagpakamatay alang sa kaliwatan sa tao. Now, it is one thing sa usa ka tao to be falsely accused of something. Laing butang, it is something else sa usa ka tao to take on the activities sa ubang mga tao o have them imputed to him. Ipasangil ngadto kaniya, even though nga nasayran nga wa siya sala. But to take on sa mga daotang mga kalihukan sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao, imputed all the evil sa tanang tao sa kalibutan, imputed, gipasangil ngadto kang Ginoong Hesukristo dito sa cross. Mao kadto'y quintessence of acts of injustice, kinagrabihang buhat sa injustisya. There is no greater injustice. Wa gyoy makalabaw sa grabing injustisya nga that ever occurred in human history kasa giagian ni Ginoong Hesukristo dito sa cross in dying to the sins sa kaliwatan sa tao. Wa gyoy makalabaw.
Yan itong inustisya nga giagian niya. Hinunoa, mora magyuntoy bugtong paagi. It was the only way nga ang kaluwasan could be provided alang sa kaliwatan sa tao. Ug sa dihang namatay si Ginoong Jesucristo dito sa cross, He spent 3 hours, 3 ka oras in spiritual death. Ang sa usa ka segundo sa physical niya nga kamatayon. So sa pagtiyabaw niya, sa pag-ingon, og amahan ko, nganha sa imo mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. He dismissed his soul and spirit. Iyang gibuhian ang iyang kalagong espiritu, ug dayon niya sa pag-anto sa paraiso for 3 days. Now, that took less than 1 second. Aban dili kadto ang nakahatag kanato sa dako nga kaluwasan. Dili. That was not the provision of our so great salvation. Si Kristo nakahatag na kanato sa dakong kaluwasan dito sa cross. Now, samtang buhi pa siya physical, he was physically alive dito sa cross, siya may bungat sa pag-ingon og tetelestai. Tapos na. Ug ato ka nang mabasa diha sa Juan 19:30, it's completed. Everything is finished. May buti pa sabot. Gikahatag na ang kaluwasan ngadto sa kaliwatan sa tao. And that salvation liho kadto sa Dios nga Amahan in superimposing from the standpoint of His omniscience. He not only knew every person who ever have lived, nahibawan po niya ang matag tao who is alive on the face of the earth. Niya ang higayuna. O sa matag tao who had ever lived sa kasasayan sa tao. Just one manifestation of a matter's pagka-omnisciente sa Diyos, di ba? But He not only knew all people, kinsa naga kinabuhi sa kaniadto karon ug sumaabot pa, or who had lived. Naibaw po siya sa matagsa na ginabuhat o pagabuhaton pa. Ug ang tanan niadto kanila, all of them, gipasangil, imputed nga to kang Ginoong Jesucristo dito sa cross. Aron sa ingon niadto, si Ginoong Jesucristo entered into spiritual death, both voluntarily, ingon man, involuntarily. Now we know from the threefold prayer, ang pag-ampo ang gihimo ni Ginoong Jesucristo sa makatuo kahigayon dito sa hardin sa Getsemani. Suma ka na sa Mateo 26. Sa dihang iyang gipauban ang mga disipulo, labi na nila ni Pedro, Santiago, o ni Juan. Si Jesus miingon kanila og, anhi una kamo sa makadiyot, samtang mag-aampo ako. Og si Jesus may ampo sa pag-ingon, Amahan, kung mahimo, ipalabay kining maong kupa gikan kanako. Apan dili ang akong kabubuton ang matuman, kundili ang imuha. Ibaw ka pag sa suod niya itong kupa, nga samtang siya nag-aampo. Ang suod niya itong kupa mo ang tanan na itong mga sala sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Dito. Ug mao katong nag-aampo siya sa makatulo kay gayon. Amahan, kung mahimo ipalabay kining maong kupa gikan kanako, padili ang akong kabuton ng matuman, kundili ang imuha. So si Ginoong Jesucristo dili buot mo adto sa cross from the standpoint that He knew the suffering that was going to be involved. He was going to lose fellowship. Matangtang naon niya ang iyang pagkikambitay sa Diyos nga Amahan. Uban siyang pagka-Diyos with His own deity. O sa Diyos Espiritu Santo kana sa iyang pag-atubang na sa spiritual death. O busa, from the standpoint
nga siya hingpit mang pagkatao, perfect man. He did not want to go into the suffering apan siya nasayod. Nga mora kato'y bugtong paagi, the only way that he could provide sa kaluwasan alang sa kaliwatan sa tao. And therefore, he says, nevertheless, not what I have desired, but that which you are desiring. Busa, misubmit siya sa iyang kaugalingon. Suma sa gisulti sa Pilipos 2:8 nga nag-ingon, he became obedient unto death, even death on the cross. He submitted himself to the Father's will. Iyang gitugyan, iyang kaugalingon ngadto sa kabubuton sa iyang amahan. Iya katong gibuhat voluntarily sa iyang kinabubuton. Apan sa pag-abot na sa alas 12 sa udto, okay? Sunda kini. Misugod ang Dios nga amahan sa pagbubo, paghanok sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tanang tao sa kaliwatan sa tao. Tibuok kalibutan. Tanan nga mga sala gibubo, gihanok, ngadto kang Ginoong Jesucristo, sugod kang adan og niiba. Unya, ngadto kang Cain, og tadlas na ngadto, right on down in human history. Christ did not enter spiritual death voluntarily. He entered it involuntarily. Kadtong spiritual nga kamatayon nga agian ni Ginoong Jesucristo was automatically superimposed sa Dios nga amahan ngadto kaniya. At the very instant, diha nga ang unang sa kaliwatan sa tao, sugod nila ni Adan ug ni Eva, was superimposed on him. It was imputed to him. Gipasangil ngadto kaniya. That was an absolute counter decision sa iyang physical nga kamatayon, in which he voluntarily dismissed his soul and his spirit. Suma sa authority given to him sa Diyos nga amahan. Nga mabasa ta diya sa Juan 10:18 nga nagkanayon og I have authority to lay my life down. I have authority to take it again. So din na siya katungod o authority to dismiss his soul and his spirit. And as a matter of fact, may kalabutan gani kadto sa iyang pagbanhaw. So anay dako kayong kalahian, a vast distinction between the mechanism by which si Ginoong Jesucristo entered into spiritual death. Wa siya moagi og spiritual death tungod sa unsay iyang gihimo. He entered into spiritual death tungod kay ang mga kasalanan sa kaliwatan sa tao were superimposed upon him. Ug busa o sa kadto katawgon tao, involuntary death as an equally as involuntary as the animal which was taken at the brazen altar nga gihiktan o gilunggo ang liog o mamatay kini human kahot di og dugo. Now, Christ entered spiritual death involuntarily. Tungod kay he voluntarily submitted himself to the will kabubuton sa iyang amahan to die for the sins sa kaliwatan sa tao. But ang iyang physical nga kamatayon was totally voluntary. Okay? Now, pag-antos kini, that was suffering, ug mao kini ang gibutyag ni Kristo diha sa Mateo 16 nga moadto siya sa Jerusalem to carry out sa pagtuman niini. Ug kini si Pedro sa ato nang nakita diha sa Mateo 16, he tried to dissuade him from going to Jerusalem. In effect, kini siya was trying to dissuade our Lord from executing the will of God for his life.
Dili kay he didn't want to fulfill God's will sa iyang kinabuhi, kundi tungod kay dili niya buot nga si Ginoong Kristo moagi og pag-antos. So Peter was looking at it only from the standpoint of suffering din hining kinabuhi, or suffering according to the standards of the world. Suma sa patukuranan nining kalibutan. Tinuod man nga there is suffering in this life that we don't like to see, ni bisang kinsa nga muantos. But if you only look at it, if a person looks at that from the standpoint of, gee, that's too bad. What a horrible way to die. That's called ang pag-antos sa kalibutan. Ang patukuranan, the standard sa kalibutan. And that's inadequate to explain what happened. Dili ka na paigo nga pagpatinaw kung unsay nahitabo. Because the worst way for a member of the worst way, kinagrabihang paagi for a member of the human race to die, ang kinagrabihang paagi sa pagkamatay sa usa ka sakop sa kaliwatan sa tao, maong pagkamatay ingon nga dili magtotoo. That's the worst way to die for a member of the human race, to die as an unbeliever. Paminaw, better to die as a believer in Jesus Christ in any horrible way, mamatay ba tungod sa cancer, tungod sa grabing disgrasya, maligsan, baghagpison, bisag kung saan paagi nga mamatay as a believer in Jesus Christ, it's infinitely better. Mas bintaha pa than to die ingon nga di magtotoo. Go to sleep, wake up, and torments. A rapidly loud ringing alarm clock. Now, mao kani gitawag og suffering in the will of God as opposed to suffering according to the standards of the world. Well, of course, di man ta gustong mutanaw sa katao nga muantos, di gani po ta gustong mutanaw bisag unsang hayop nga magaantos. Anybody who is normal does not like to see somebody else suffer. Gusto? But there are different causes. Nagkalinlaing hinungdan sa pag-antos na ay nagkalinlaing matang sa pag-antos. Gusto? Now, agiglabas sa atong panumduman to refresh our mind of God's Word in 2 Peter 3:9 unsay gisulti diha. Ang Dios dili buot o dili kabubuton sa Dios nga naay malaglag, kundili ang tanan unta maghinulsol. Sa in English, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to a change of attitude, to come to repentance. Paminaw, ilabi na kanimo higala nga dili magtotoo. If you are an unbeliever, ang Dios dili buot nga naay sakop sa kaliwatan sa tao nga moadto sa linaw sa kalayo. Nga gitawag sa kadaghanan diha og impyerno, di buot sa Dios na naay moadto sa impyerno, tungod kay ang impyerno was never designed for man, but for the devil and his angels. Naman as Mateo 25:41. For the Isaiah 14 and Ezekiel 28 nga revolt, pag-alsa ni Lucifer o sa mga nangalaglag nga mga manulunda, imagine ang misunod ni Lucifer pag-alsa batok sa Dios, 1/3. 1/3 sa gidaghanon ni miribilde batok sa Dios. And that's why ang lake of fire o impyerno gitukod o gibuhat para nila, dili para sa tao. Ang Dios dili buot nga naay sakop sa kaliwatan sa tao nga moadto ni napita. 1 Timoteo 2:4. Unsa resulta diha? God wills, He desires, buot sa Dios nga ang tanang tao maluwas. So if the suffering of animals is one thing, the suffering of the members of the human race is something else.
Basta? Ug dili kita gustong mutanaw magkitag pag-antos din sa kalibutan. But the worst suffering of all for any member of the human race is the suffering in the lake of fire. Therefore, the worst possible way for any member of the human race to die, mao ang pagkamatay ingon nga dili magtotoo. Sabta gina. Having committed the unpardonable sin, ang iyang pagbuhat sa sala nga dili na mapasaylo, nga mao ang iyang pagsalikway kang Ginoong Jesucristo as Savior. That is the worst way to die. Mao na kinagrabihang paagis pagkamatay. Kasabot ka? Mao hinungdan nga atong Ginoo misulti nga kang Judas Iscariote diya sa Mateo 26:24, better for that man never to have been born. Maayo pagwa na lang unta matao kining tawhana. Mateo 26:24. Na. O gila man kini angay isulti lang ngadto kang Judas Iscariote kundi ngadto ni bisang kinsang unbeliever. Dili magtotoo. Mao ginaisulti sa Dios. Ngadto sa mga di magtotoo. Maayo pa untag kining mga tawanawa na lang mga tao. Imagine that. And our Lord made that statement in light of the prediction that it was Judas who was going to, Judas Iscariot, ang buot pasabot, who was going to budhi kaniya, who was going to betray him. Si kinsa man kadtong mutuslob sa panaksan uban kanako is the one who is going to betray me. Mao to gisulti sa tong Ginoo. Umo kadtong mi walk out kini si Judas gikan sa katapusang panihapon at the Last Supper. Ang ubang mga disipulo nga wa pod gamit sila mga gipakaingon pod nila hing walk out ni Judas kay to get some more food. Mo to ilang pagtuo. Bisag nga itong Ginoo pag yung mipahibaw nga anay usa kanila nga mubudhi kaniya o kinis Pedro mayog oy kinsa man. Mutan na dahil Pedro kinsa man. Ug ang Ginoo miingon kadtong mituslob sa panaksan uban kanako the one who dipped with me in the bowl. Ug kinis Judas mismo nangutanag ako ba Ginoo? Is it I, Lord? Mitubag ang Ginoo kaniya. You said it. Imo ka nang gisulti. O ang ubang mga disipulo, sa ilang pagkadungog niadto sa diyang miguwa ni Judas, nakaingon sila, migawas lagi si Judas kay nagkuhag dugang pagkaon. Not a high level of perception. Apan ang Ginoo na kanayon, mas maayo pagwa na lang unta kini siya matao. Dili tungod kay siya ang nagabudhi sa tong Ginoo. So what? If he was the betrayer of our Lord, he identified him na ilhan na sa Ginoo, si Judas, didto pa sa hardin sa Getsemani. Di ba? There was an act of betrayal. An act of treachery sa ato pang pinulungan, di ay pagluib o pagbudhi. Basta? Apan si Ginoong Jesucristo na matay tungod sa maong sala dito sa cross. Ang hinungdan nganong si Judas giingon nga mas may na lang unta siya matao tungod kay siya dili magtotoo o ang Ginoo na ibaw nga mamatay kini si Judas as an unbeliever. Ug iya man ganing gibaligya ang atong Ginoo pinaagi sa 30 pieces of silver for betraying the Lord. And after he betrayed him, mibalik kini siya dito sa mga panguho sa relihiyon sud sa templo ug siya nagingon I betrayed innocent blood. O yang gilabay ang mga pilak o silver ngadto sa mga panguho sa relihiyon. He confessed his sin. He felt sorry for his sin. He made restitution for his sin, but wa niya dawat na si Kristo as his Savior. So inggawas siya kung sa iyang imo, naghikog siya.
He hanged himself. He committed suicide. Naibaw ka? Abi nimo? He did a bad job for that. Kaya ibaw ka ang pisik nga gigamit siyang paghikog na bugto. Mautong nahug siya down the rock below. Mo katoy namatya niya. Giingon to sa in English nga his abdominal pelvic cavity split open. Patay sa Judas Iscariote. Namatay siya as a what? An unbeliever. Dili magtotoo. That is the worst way to die. Sabta gina. That's the worst suffering of all. Now, ato makita din nga ang pag-antos sa usa ka magtotoo may kalabutan kini sa limited time o it falls into sa duha ka kategorya. Category 1, kung ikaw suwat diha, kopya, ani ang category 1 suffering. Giingon kini nga any and all suffering that accrues to the believer nga naa sa pagkikabitay in fellowship. Okay. Hulagwaya lang sa imong paramduman. Ani ang krus representing the point of salvation. Hulagwaya. Just try to imagine sa purma sa krus nga nagahulagway sa kaluwasan. Bisag kinsang tao nga nagadungog sa maayong balita sa kaluwasan, he hears the gospel. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. O kini siya musanong, mutubag sa maong pag-agda, gitawag o sa English og stimulus, ug mohimog desisyon pinagig positibong kamubuton kini siya. Mutuo kini siya kang Ginoong Kristo. Ingon nga manluluwas. At the moment of salvation of every person in the church age, mga kapituan, 70 plus things, ipasangil, impute, ngadto sa maong magtutuo na. O he is entered, isod na siya, ngadto sa paghiusa, pagkadugtong, ngadto kang Ginoong Kristo. He is entered into union with the Lord Jesus Christ. And there, he receives eternal life. Ug di na kana mawagikan kaniya, he can never lose it. Okay? Now, ang pagkamatarong sa Diyos, the righteousness of God is imputed to him. Isulob nga na kaniya. Ipasangil nga na kaniya. Ato nalang gamiton ka ng pulong nga magipasangil. Kini siyang tawhana nga bag-o pang midawat kang Kristo, he is justified. He is positionally sanctified. Unsa man ni sanctified? Sa Visayan, binalaan. Ang iyang kahimtang na binalaan siya. He is elect, pinili na siya, predestined. Nahimo na siyang sakop sa panimalay sa Dios through faith in Christ. Galatia 3:26, you are the sons of God by faith in Christ Jesus. Mao kini ang eternal family relationship nga dili ug dili nagayod matangtang. Unya, we have Operation Bottom Circle to sa ubos. Ubos nga lingin. Kini nagarepresentar og kanang temporal fellowship with God. The feeling of the Holy Spirit, redeeming or purchasing time. Mao kana ang spiritual rest sa Dios. Now dinhi ana kanang maong magtutuo na karon. Ana siya ay hayahay, relaxed, and a powerful mental attitude. Gamhan na may gahom, may kalig-on ng iyang pangunahuna tungod sa pagkaway mental attitude sin diha kaniya. Unya, labot pa, nagalakaw siya diha sa kahayag. He's walking in the light.
He is walking in truth. Nagalakaw siya sa kamatuoran. He is walking by faith. Nagalakaw siya uban sa pagtuo. Dinhi, ang magtutuo nagpagawas o produces divine good. Naon sa maning gitandi ning divine good, nainomdom ka? Gold, precious, silver, precious stones, and unsa? Gold, silver, and precious stones. Mao kini ang pagtandi niya ng divine good. Og busa, ana siya'y divine viewpoint, historical impact ngadto sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. That's why ang magtutuo dinhining tungura operates under sa gitawag tao automatic double blessing, and that is minimum amount sa panalangin, minimum ra na. Dinhi gitawag siya og usa ka spiritual believer, spirituanon. He is experientially binalaan or sanctified. Og dinhi mo atubang siya category 1 suffering. Ang laingan ning category 1 suffering pag-anto suma sa kabubuton sa Dios. Now, sa ato na nakita, there are two broad principles that covered all sufferings alang sa magtutuo. Ang usa niini mao nga ang tanang pag-antos nga tubangon sa magtutuo is limited to time. O ang ikaduha, mao nga all sufferings, whether category 1 or category 2, is designed by God. Gidisenyo, kanamugna sa Dios agi og panalangin. They're all designed by God for blessing. Okay? Bisan gani ang disciplinary suffering is designed for blessing. Samtag na. Panalangin. Category 1 suffering, mao ni matang sa pag-anto suma sa kabubuton according to the will of God. Ang definition ni mo kini, any and all suffering that accrues to the believer in fellowship. Binisaya, bisag unsa, og ang tanang pag-antos kamudangat sa pagtutuo kinsa ana ay pakig-ambitay sa Dios. Nagalakip ni ini, it involves compassion suffering. Nagalambigit kini sa pag-antos sa pagsulay, testing suffering. Nagalambigit pagyod kini sa pag-antos gumikan sa paggadautas uban because of the evil of others. A major reason why nganong moantos man ang mga magtutuo, whether it comes from unbelievers or sa pagkadautan sa ubang mga magtutuo o from Satan and the demons. Ang gitawag ta og compassion suffering, nagalambigit kini sa pag-antos for the desire for the salvation of unbelievers. Ingon man, alang sa edification and growth of believers. Pagtubo sa mga magtutuo. Karon bahin sa testing suffering, kining maumatas pag-antos comes as either directed by God o gitugot sa Dios nga modangat ngadto sa usa ka magtutuo. Ang Dios God mutugot sa compassion suffering nga modangat sa magtutuo. God also permits the evil of others. Apan usahay, He directs suffering to believers. Kung ato kini makita di sa Genesis 12 o Genesis 22, bahin sa kinabuhi ni Abraham, ingon man diha ni Ruth, chapter 1, bahin sa kinabuhi ni Elimelech. Now, all category 1 suffering, gituyo kini, or it is designed for blessing. Sanglit ang sa pagsulbad sa category 1 suffering, a believer has to go deeper and deeper and deeper in the application and the assimilation of knowledge sa pulong sa Dios, og cycled it pinagi sa critical pathway, gitawag nato,
o sa paggamit nini ngadto sa kasinatian sa kinabuhi aron sa ingon nga paagi ang category 1 nga pagantos dili kini makatukmod sa magtotoo ngadto sa pagkatangtang sa iyang pagkiumbitay sa Dios. Dili siya madali nga kawad-an o pagtuo o kahadlok o kabalaka o kasina o pagpangabubho o tingali sa pagkamapahitason, pride or bitterness. Because something bad happens to him o sa hinigugma baka sa iyang kinabuhi. O sa higayon nga mahisukamod ang magtutuo sa pagpakasa, then he is out of fellowship and on to carnality. Na carnal siya. Ug busa he is said to be walking in darkness na pod. Nagalakaw na siya sa kangit-ngit ug kun bahin na iyang mga binuhatan, he is just producing human good. O kining human good gikumparar nato na sa kahoy, kanang kugon ug dagami. Duslita ni mo na mo sila dayon. Ugdaw dayon. So, he's just producing human good. Ug busa na nag-iya na kini siya karon og human viewpoint. Tawhanon nga pangunauna, historical impact ngadto sa uban. Ug may hinungdan nga siya karon automatic under double cursing. Double discipline is minimal. So, ubos na kini siya karon sa Dios nung pagpanton. He is under divine discipline. Okay? Whom the Lord loveth, He what? He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. Whom the Lord loveth, He chasteneth. Ang buti pa sabot niya na, mao nga naa kini siya sa initial discipline. Ato ni padayon ugma. Ayaw si piyata ang padayon sa pagsubay nini. So, padayon kita ugma nini. O nagpasalamat kita sa imong pag-uban sa uban sa imong tutok sa imong concentration nining atong giitunan. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong padayon sa imong patinaw sa imong kamaturan kanamo. Salamat o Diyos sa among nakatunan nining adlaw. Hinaot nga kini pinagis paggahom Espiritu Santo kanamo. Masilsil kini sa among alimpatakan. Aron kini mao ang among magamit sa mga adlawng panginabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining maong ministry o Dios. Gamita kini sa pagpakaylap, pagsabwag sa imong maayong balita sa kaluwasan ug sa imong mga kamatuoran. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.